Kapin sa 4,000 kilos sa mga karning manok ug baboy na sakmit atul sa gihigayong joint operation sa National Meat Inspection Service Regional Technical Operations Center 7, Lapu-Lapu City Veterinary Office ug Regional Maritime Police 7. Matud ni Dr. Janice Tugonon, Lapu-Lapu City Vet, nga nasakmit kini gikan sa usa ka meat transport van nga padung mag-deliver og karne sa usa ka meat shop sa Barangay Gunob. Kini human nasuta nga na-mishandle ang mga karga niini nga karni sa manok ug baboy ug expired na usab ang registration sa meat transport van. Ang nasakmit nga 2,900 kilos nga whole dressed chicken, 903 kilos byproduct, 173 kilos nga hog carcass ug mga karne, tambok ug bukog sa baboy, 114 kilos nga hog offals o internal organs ug 17.75 kilos sa imported pork meat ang gidalad-gilayon sa Material Recovery Facility sa Barangay Bangkal ug dayon gidispose. Kato mga ing-ani nga negosyo, no, so dapat ang pagpamaligya nato sa ato ang mga karne dapat sinubay sad ang mga fresh meat. So dapat kanang ikuan nato sa kanang dili bitaw labing dugay nga gikan sa pag-ihaw, dapat i-deliver day na siya within 6 hours nga naa na siya sa display. Ya ang katusang mga frozen meat, so dapat na siya sa sakto nga kabugnawon